aside anang tulo ka seeds, napay gustong extra seeds ang ginungat itanom sa imuhang life. Along the way sa iyong pag-grow as a Christian, naay mga qualities nga gusto pang itanom ang Ginoo nimo. Wala pa na nimo karon, pero every now and then, iyan ang ginaanam-anam og tanom nimo. Nga no? Gusto niya may tabo nis imong life. John chapter 10 verse 10. John chapter 10 verse 10. Ang first part ingon dinhi, the thief does not come except to steal and to kill and to destroy. Si Christ ingon siya, I have come that they may have life. What kind of life? And that they may have it more abundantly. Ang Ginoo nag-promise og life, dili lang ni ordinary life, ingon siya abundant nga life. Gusto niya yung kanakan, abunda mo, abunda ta. First of all, it refers to spiritual abundance. Gusto sa Ginoo spiritually abundant ta. It means, ang spiritually abundant na Christian, strong spiritually. Nag-assign yung life spiritually. Ikaduang part sa abundance, ang literal na abundance. Gusto gin niya materially i-bless ka, physically i-bless ka, relationship i-bless ka. Gusto niya abundant ta sa atong kinabuhi. Abundant atong joy. Naman tay joy, pero dili abundant. Ang joy na to, mugkot pag ganitan aon. Abundant na joy, abundant na love, abundant na faith, abundant ta sa dagang aspects sa atong life. You know, common ni sa Bible times, sa Old Testament time, sadyang ang Israel na stuck sila sa bandage sa Egypt. Ingon siya kang Moses, Moses, atua sila sa Egypt, kay dili sila ka-prosper dito. Sabihin mo, ang Israel na sa Egypt, dili ka-bless ang Ginoo nila, hinder gyud ang place of Egypt. I'm not talking to a specific literal place. Isa ni ka-state sa tong life. Kung sama din nasa Egypt, nganong dili man ka-bless ang Ginoo sa katawhan nga nasa Egypt. In fact, pwede man sa mo bless anywhere. Pwede man sa maingon, okay, Israel, diha lang mo sa Egypt, i-bless lang ta mo diha. Pero ingon ang Ginoo, dili gid ko ka-bless hangtod naa mo ni ining lugara. It's a place of idolatry. Daghan kay idols ang Egypt. Daghan kay wrong influence ang Egypt. Na sila sa wrong governance sa ilahang government. Di ka bless ang Ginoo, di ana nga klase sa state sa life. Ay yung tanawa ha, ang literal ni nga place, isa ni ka spiritual state sa tong life. Daghan ba tag idols? Daghan ba tag serve more than God? Anything nga nag-occupy sa tong heart, sa tong mind, nga dali na tumabaylo ang Ginoo, makonsider na nga tong idol. And sa okay Moses, kuhaa sila. Gusto nako nga abundant ang akong nation. That as well as promised land. In fact, i-describe ang promised land nga flowing. Notice ha? Flowing, nag-aagas. It means fresh kanunay, fresh. Flowing with milk and honey. Milk. Usa katamis nga lugar, puno sa dugos, abunda, tambok nga yuta. So gusto sa Ginoo iyang katawhan magkinabuhi sa abunda nga kinabuhi. Hayahay, dili lisod. Maayog, kahimtang. And nag-desire din ang Ginoo niya na. One time si King Solomon, paglingkod ni King Solomon sa throne sa Israel, anong Ginoo? Bata pa man is King Solomon, tagana ko nag-favor da unsa kay iyang management sa Israel. And one time, pinagis sa ka-vision, ang Ginoo nag-ingon kang King Solomon, kay King Solomon, tagante kag favor, pangayo bisag unsa, ihatag na ko nimo. And you know what si King Solomon, pwede sa mangayo, okay Lord, tagay kog kuan, tagay kog daghang kwarta. Pwede sa mangayo, daghang influence, daghang power. Pwede sa mangitag, Lord, tagay kog mga best ng mga advisors. Ang ipangayang Solomon, Lord, tagay kog wisdom para mag-govern akong sakto ang nation sa Israel. And therefore, gihatag sa Ginoo mo nang walay makalabaw sa influence power ni King Solomon. Well, sa secular, known si Alexander the Great. Pero sa biblical, walay makalabaw sa wisdom ni Solomon. Biblical gina siya. Walay makalabaw sa iyang kadato according sa Bible. Bright si King Solomon.
Ngano na kay gusto sa Ginoo malid og tarong ang Israel, dili mapahamak ang Israel, gusto sa Ginoo abundance sa imuhang kinabuhi. Pero lang naay rules sa pagplant og seed nga dili nato pwede yung i-violate. Nay gusto itanom ang Ginoo sa imong life mga extra qualities nga mahimong productive, meaningful ug successful ka sa imong career, pagka youth, pagka student, parent, businessman, nasa gustong itanom. Pero lang naay requirement, naay principle sa pagtanom. Dili mo grow ang seed hangtod dili siya makonnect sa soil, sa ground. Although na nimang modern seedlings karon nga tubig na lang, pero the point is, as long as present ang presence sa mga macronutrients ang itawag lang phosphorus, nitrogen, itong isa, nitrogen, potassium, muna sige kinahanglan para ang seed mo grow and naana tanan sa ground. Dili mo grow ang seed hangto dili ni makasimhot og nutrients nga naalang sa yuta. And ang Bible kanunay nag-refer ngang imong heart mo'y soil sa seed, sa Ginoo. Sa parable of the sower, namdumos parable of the sower, na'y farmer, nag-itsa siya mga liso, and then na'y upat ka klaseng ground. Una, ang liso nitugpa sa agianan, wala ni turok. Gikaon sa mga langgam ang liso. Ikaduha, ang mga liso nitugpa dito sa mga kabatuan. Migamot, pero niinit, wala man nakakonek sa yuta, namatay. Ikatulo dito sa mga daghag, mga sagbot, mga kahoy. Nituro, wala katubo, wala nakapamunga, kay daghan og mga kahoy nakatabon. And you know what ang problem? Usay atong heart, batuon. Usay atong heart, daghan kayog mga babag. Daghan na gitanom nga seeds ang Ginoo sa imong life. Ang problema, nangamatay lang tungod kay batuon tag kasing-kasing. Uban itubo po, pero wala namunga, kay daghan kayog nagasangit-sangit, daghan kay barrier sa ato ang kinabuhi. Gusto na ko masera na itong tanayan, wala nagkulang ang Ginoo, siya naghatag sa best nga seeds, qualities sa imong life. Pila na kakatime, nagsigiingon, na-bless ko sa message, na-plant ang seed. Nakahilak ko sa message, na-plant na po ang seed. Pero may grow ba ang seed? Na-enjoy ba ni mo ang harvest? Nakita ba ni mo ang impact, ang improvement sa mong Christian life? Church, hapit na ubalik si Christ. Daghan na ta dapat og napundo nga nahimo para niya. Daghan na ta dapat og nadala diya sa tilan sa Dios. Pero dita kahimuan, hangtod ang seed, dili mo grow. Hangtod ang seed, dili may mong strong, nga usa ka kahoy, og di mo berog fruits. Unsaon pag berog fruits, nga mismo atong kasing-kasing, dili pa prepare sa mga best quality seeds sa atong Ginoong.